Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 24 sa bulan sa Septyembre, tuig 2021. Ang pagbasa kinotlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 9, bersikulo 18 ngadto sa 22. Usa ka higayon ni ana, nagampo si Jesus nga naginosara samtang diha lamang sa duol ang iyang mga tinunan. Uniya nangutana siya kanila, "Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao?" Nanubag sila. Nag-ingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias. Samtang ang uban pagayod nag-ingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, "Ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios." Apan gi pasidan-an sila ni Jesus nga dili gayud manugilo ni ini kang bisan kinsa, ug miingon siya, "Ang anak sa tao kinahanglan nga magantos pag-ayo ug isalikway sa mga pangulo sa mga Hudeo, sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod, patyon siya ug banhaon sa ikatulo kaadlaw." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni Kaw o Kristo.